Okay, mayang mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayang mudto world, mayang mudto universe. Ana po tamang higala ni nga atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gyapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Pinoadlaw karon nga Huwebes, pizza 12 na kini mahigala sa bulan sa sa matarong bulan na Marso o sa matarong tuiga 2026. Ayan, no? So, kumusta naman ako mga kauban mga pare? Ready na ba lang sa ato ang reshuffling? Ako mga higala na ginahinay ng taong kong pamalit ang karton. Okay? Ato na po din taong i-impake ang atong mga libro, ang ato ang mga gamit sa pagmisa o uban pa, no, ang ato mga sutana o daghan pang uban, no. So daghan kitag mga inimpakihonon kabahig sa nina gamay ra man tag sinina kay usa ra man among gamit mga pare mahiga kog t-shirt ra man yung ko mahigala og kasunis nga itom o gamay na pila ka buok nga karsones nga maong mura gina, no. Wa mong kiingong maggamit-gamit pag unsa ni t-shirt ra ginang puti, no. No? So, po dayon tamang igala. Kumusta naman di ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager, si Father Rama Ata, ako po mga igsoon ng mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, labi na gayon ang mga miyembro sa Katolikong Simbahan. Uy, kumusta na si Father Kining, daghang kayong mga akong kumustahonon mga higala, no? Daghang kayo nga to ang mga kaparian, mga higala nga si Father Gitgano, Darwin, no? Father Darwin Gitgano, yung mga kaubanan ng mga CFD Bohol, no? Maayo kay mong makig-asdang ba panalipod sa ato ang pagtuo, no? Keep up the good work ha, Father Darwin Gitgano, no? Ang imong mga kaubanan sila si Brother Paul, no? Daghang kayo sila makigala ka kuang gyud kayo kanang gitawag na to dedicated sa ilaha nga pagpanalipod sa atong pagtuo. Kamo pong mga Katoliko, no? Ayaw po mong kumpiyansa, kinahanglang kat-on yung pumong manalipod ha, kay dili rabaya kay ang mga pare ramon tao may inyong saligan kanang pagpanalipod sa atong pagtuo. Kamong tanan, no? Mas mayo nga kamong tanan ng kuan pod kanang gitawag duna po'y nakamauhan mo na nga og duna gani mga seminars sa matud pa kini bitawng CFD apil jud mo ha. Kami diri sa Ayungon bag-uhay pa lang, no? Doon na sila si Brother Woodrow Makiling, no, ang ato usab nga usa sa mga miyembro sa provincial board, no, aktibo kayo og mga kaubanan ng CFD Dumaguete, no. Salamat kayo Brother Woodrow, si Brother Woodrow Mahigala kuan kini siya former PPC president unya nahimo ni siyang konsehal karon board member karon sa probinsya sa Negros Oriental. Nahara, no, tanan nga mga CFD, keep up the good work, tanan nga mga kanang BEC stakeholders ang ato ang sila si kuan ang atong sa BEC nato si kuan man si Padre Mark Belos, no, ang iyahang og ang BEC coordinator sa entire diocese na mao mo pahigayon usab sa mga pagbisita mao si Father Rendon, Tata Rendon, no. Ada no padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon. Ayan, no? So padayon kita sa ato ang pangalaga. So ari kita sa CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Bishop Danilo Ulip, no, sa Batanes, no, nanganawagan karon siya, no, matud pa niya church heritage must inspire hope, must inspire faith and hope, no. Muna karoy panawagan ni Bishop Danilo Ulip sa Batanes, no. Nga mo pasabot niya nga ato gyud ampingan, no, ang ato ang mga kabtangan ba sa simbahan, mga heritage ba, historical heritage aron nga mamahimo kining inspirasyon alang kanato nga makapalig-on pag yun sa atong pagtuo ug paglaom. Nabalita mga higala gikan sa Vatican, si Pope Leo XIV nanawagan karon mga higala og dugang pagampo aron nga mahunong na kining gira dito sa tunga-tungang Sidlakan kay karon pa lang daan mga higala perti ng mahalang gasolina o krudo no na naabot og tag
71, 95, magdepende sa lugar, no? Sus pastilan Ginoo. Kunya kinira bagong bugas mga higala, mag-agad-agad sa precious gasolina. Kung ang gasolina 50 kapin, amo po ang bugas. Karon kay tag 95 na ning kauban, amo na 80 kapin ang kilos bugas. Pastilan di na makaya, no? Dili na lang ta mangaon ani. O bugas kuha na laman ta mahigala, no? Kanang sudan na lang, samot pong sudan, mahal kayo. Muna nga, doon ako'y kanta, mga higala, kabahin na, no? We are village, panaderos sugay, whenever we are baking bread, for painit every day. Kay mahal ang bugas, labi pang mahal ang sudan. Muna karon kitang tanan, supas na lang ang kanuntain. Unang kita mo, may gala kay mahal naman kaayong bugas. So, panalaman taan no? Mahal pong pan. Sao na lamang ni, pero sige lang, survive lagi hapon ta, no? Sao man gyud nga mo man kabubuton sa Dios. Siguro matud pa ni Bishop Alminasa, kuan na ni siya wake up call na ni mahingala nga dili na ta magsalig og fossil fuel. Fossil, dili kay fossil kana bang gasolina ba, crudo o kerosene. Unay fossil fuel. Dili kay fossil nga fuel. So panawagan ni Bishop Alminasa nga kuan mo kuan na ta mo off na ta, no? Mo kuan na ta mo dangop na ta sa kining gitawag natong renewable energy. Ayan. Hala, no? Padawagan kita mahigala karon ari kita sa atong saint of the day. Boy ng atong saint of the day karon, sigon diri sa atong listahan. Sigon diri sa atong listahan mga higala ang atong saint of the day karon March 12, no? Mao sigon diri sa listahan Santa Serafina, no? Santa Serafina, Saint Seraphine. No, kini si Santa Serafina mahigala natawo kini didto sa Tuscany, Italy. Born beautiful and attractive, but a rare kind of disease affected much that she was physically deformed. But still, she was very fervent in her prayers, no? Offered her pains to the Lord. When her parents died, she was left in a more horrible situation. Neighbors attended to her. Her prayers were more focused to the crucified Christ. Upon her death, flowers smell was all over the place when she was laid to rest. And many miracles are reported upon her intercession. So karong adlaw higala ang ato ang santa karon mao si Santa Serafina. Hala, no? Hala rin na ta higala sa ato ang gitawag nato og topic, no? The Catholic Church and the Sacraments. No? Unsa bagyoy mga higalay kalambigitan, no? Unsa may nakabintaha sa simbahan nga aduna kita gitawag nato sa English og mga sakramento, no? Unang-una ang sakramento mahigala mismo mituo kita nga si Kristo mismo mao nagtukod niini, no? Pananglit sa bunyag, no? Pananglit sa bunyag. Kamulo kita nga si Kristo gyud mismo mao nagtukod niini, no? Unya na mituo usab kita nga si Kristo mao'y naghatag niining mga butanga kanato kining 7 ka sakramento, no? Muna nga mga laing relihiyon wala sila niini tungod kay wala man gud sila ay connection sa mga apostoles. They don't consider bunyag kanang they don't consider bunyag kining kumpirma, Eucharistia, kumpisal, orden sa pagkapari, kanang gitawag nato og anointing of the sick as a sacrament. Kano man tungod kay wala man gud sila connection, no? Wala man gud sila connection sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya ang ilahang connection sa ni Kristo maora man gyud ang Biblia, no? They are connected to Christ because of the Bible. Pero kita tulo ning atoa. We are connected to Christ because of the apostles. Kaya ang ato mga apostoles
giila man nato nga mao'y pinakaunang sakop sa Katolikong simbahan, no? And then sunod tungod sa kining gitawag natong balaang kasulatan, no? Balaang kasulatan kay kita man lagi gyud nag-compile ni ining balaang kasulatan, no? Gani ang nag-compile gyud aning balaang kasulatan mao man gyud ang mga kining mga Katoliko, no? Si Kuan kisa may nag-compile ni ini mao ang mga munghi manghingala, no? Sila mao ay nag-compile o niya kung sa man ang mga munghi Katoliko man, wala may munghi siguro nga laing fundamentalist, no? O niya gitranslate kini into Latin Vulgate ni Father Jerome, no? Father Jerome, apo wa man sila apelyido sa una, no? Si Padre Jeronimo. And then muna nga sa ato ang kuan, sa ato ang simbahang Katoliko, tahod gyud tani ining kuan kining Biblia. Kay in the first place, ang mga unang sumusunod ni Kristo mauman ang naghimo niini, no? Mao may nagsulat niini og katupong mga kakaraanan nga mga testamento. Gi-compile kini sa Katolikong simbahan. In other words, all our teachings are based on the Bible, no? Unya do na pagitay lain nga atong gi-based san mao ang atoang mga tradisyon. Unsa may tradisyon nato? Sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica, kapitulo 2 bersikulo 15, stand firm to the traditions which we have taught to you by word of mouth or by letter. Stand firm on the tradition. Tanawan ninyo sa in English mga higala nga Biblia, di ba? Gisulat yun the tradition. Sa ito pa, mo po na usa sa mga gigikinikyanan sa ato ang mga pagtulunan. O niya, number 3, mao kining gitawag na to unsa man magisterium, no? Kay doon naman lagi mabasa nato sa Mateo 16 kapitulo 18 tungod sa 20, unsa inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug unsa inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. So muna nga gitudlo sa atong sa simbahan, sa mga sa simbahan Katoliko ang 7 ka mga sakramento. Nya kining 7 ka mga sakramento mga higala apil kini sa atong mga tradisyon kay gitudlo man kini sa mga apostoles, no? Unya usa man ang 7 unsa ganito ang mga 7 ka mga sakramento, usa na ni ana bunyag, no? Kumpirma, kanang gitawag og bunyag, kumpirma, kining kining gitawag og kumpisal, no? Dayong kuandayon kining gitawag og Eucharist, 4 na daan, no? And then ikalima kining kabahin sa kasal. And then ikaunom kining kabahin sa orden sa pagkapari. Unyang ikapito kining gitawag nato og sakramento sa anointing of the sick. Unya kining mao nga kuan mo higala, kining mao mga sakramento kita ra gyud makadawat ini kay ngano man kita may adunay miilam man gyud kita, no? Nga aduna kita connection sa mga apostoles, no? Muna nga kining tanan kining gitawag nato sa Mateo 16 kapitulo 18 sa 20, unsay inyong idili dinhi sa yuta ato pa unsay itudlo sa magisterium, mao kana ang atong tumanon. Yang itudlo nato nga dunay mga 7 ka mga sakramento. Of course sa mga laing relihiyon dili kita matingala mahigala o dili sila mutahog ng mga pari. Ngano man kay wala man sila muila sa sakramento sa orden sa pagkapari. Nya kanang dili pud sila mangumpisal kay wala man sila mutuo sa sakramento sa kanang kumpisal. Ana, no? Nya dili pud sila mutahod sa atong bunyag. Ngano ba kay wala dili man sila gitawag nato og connected sa mga apostoles. So dahira gyud nato sila matay mahimuan na nila kay ila man po na. Pero these people, mapagusto ra po yun sila kay ilahan kuan, ang ilahang gituhuan ng Bible raman yun. Bible man. Muna nga daghan kay sila og nagkalain-lain perting daghana kay na sila nga mga gitawag natong sikta. Kay wala man sila usag yun kapag tulunan. Ato ana man tayo usa kapag tulunan gikan sa mga apostoles hangtod karon. Muna nga doon na kita, no, kayo sila, kayo di naman sila matawad sa mga santos, di sila matawad sa mga apostoles, Bible naman yun, so doon na sila personal interpretation of the Bible, muna nga perting daghana kay mahigala nga mga laing sikta. Kita, usara yun ta, no?
Nga naman, tungod kay matod palagi sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18, siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Ang sulti ha, siya ang ulo sa simbahan nga iyang lawas. Wala giniingon diri nga siya ang ulo sa mga simbahan nga mao, wala. Ato pa unsa man na siya? Kanang simbahan nga giingon mao kana ang simbahan nga gimimbruhan pag-una sa mga apostoles, no? So muna niya nasayod man lagi kita mahigala nga ang una gyud nga gitagaan ni Kristo ug matud pa pagtulunan gitudloan niya mga apostoles, ato pa aduna gyud sila katungod sa pagpanudlo, no? Kay sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 sa 20 matud pa pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug gimuha sala ako mga tinun-an ug tudloi sila, no? Ug tudloi sila sa ato pa ang adunay katungod na gyud pagpanudlo